Mapangataga na mabili. Agay! May mahang Ako pa magkasukuan. Ay man, ako padula sa imo ma. Ano pa lang panula. Lagi, ibutaw sa gina. Iana sa gina kamot mo. Nagutom ko. Sige na. Doon na sa gitna. Naarabay price. Wow! Narabay 500. Ano Sige, narabay kwarta. Palit. Kwarta. Ay, dili ka? Banday ka ha? Ang nagaya na. Iana sa imong kamot. Ano yun? Ang pinauna. Ay sige, ako li makabalos nimo lagi adi nagi ka na ko palitan mga foods lagi Sige, mag-Jollibee ko niya, di nagi ka na ko palitan ba. Agay! Na kay rice diha niya gid mo nga makadaot na si mo ha. Agay! Agi gid nga bata. Ono? Ay sige, kay di na tigi ka palitan ba imo kung gingani ba di ka palitan ako ba di ka kagkwarta oy. Ay pagara-gara ba? Kuani ba naurot na na? Ay, gini nga bata. Taro nga magbuak gali ni nga baso lagi Sige yun. Magapalit yung kaani ba? Paano ba? Gara-gara gini nga bata yun. Uy. Gulot na niya akong pagkaon. Pagtarong ba? Paano ko Paano ba? Paano ba? Ay, mo na kay rice dila. Agay!